kay sa Ginoo na makita sa Daniel. Daniel Kapitulo 3, usa na siya ka chapter, pero ang key verse ani naa diri sa 17 to 18. So kung sa di basa ko na kung mao ka na ang among Dios nga among ginaalagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaag sa kalayo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. Apan kung dili ugaling angay mo nga hisayran o hari, nga kami dili gayud mo alagad sa imo mga Dios, ni mosimba kami sa larawan nga bulawan nga imo patuloy. Walang nagsimba na mga Diyos na dyan sa langit ng kanatungan mo, pag-inap ginawa, pag-explore at pag-inap tulong ginawa, kapag ka naman ang wisdom Lord, pag-angit ang ginawa sa pagsasay ng inyo, ikaw sa Lord, mag-aanap ng kasangkasang mga walagin ka pa sa wala ka tapos. Pasalamatan pinag sa ngalan ni Jesus. Amen. So, kaning akong pagdadang ko ng minsan, mahitungod ni siya sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, o Abednego. Pero bago na siya, ato sang hisgutan ang background aning nga storya. Kani sa chapter 1, sa Daniel chapter 1, na kuan ni siya, nahitabo ni siya ni adtong 607 BC, before Christ BC. Mao ni siya ang sa ikatulong katuig nga paghari ni Joachim sa Huda, niabot si Nabucodonosor o iyang gisulong ang Huda o nailog niya ni. O kaya nailog naman niya ni, sa chapter 1, makita nato nga kuanan sila gipangbihag na ni ang mga taga-Huda. O kani si Daniel o ang iyang tulo ka friend, ang ngalan ani nila kay si kuan man niya, kani si Daniel mao ni siya si Belshazzar, si Ananias, o si Misael. Kani sila, mga kuan sila, prinsipe ni sila ba sa Huda. Kaya nagsugo man sila Nabucodonosor nga magdala og mga kanang kaliwat gali sa harianon nga dalon dito sa Babylonia, mga batan-on, kay i-train sila. Mga batan-on nga mga bright, mga gwapo, ug nagay diri mga kuan sa science na din sa. So, mao ni sila si Daniel ug ang daghan ni sila, pero mao ni si Daniel ug ang iyang tulo ka friend. Okay. So kaning tulo ka friend ug si Daniel, naani sila kanang labaw-labaw gani sa mga eunuko, kanang eunuko leader sa mga kanang kuan sa mga gwardiya man sa hari nga si Aspenas. Kani si Aspenas mao ni ang tinugyanan nga mo atiman sa mga batan-on nga dalon dito para atiman mo. O ang sugo sa hari nga pakanon sila og mga lamian nga pagkaon or sa katong uban kanang mga masustansya gid ba. Nya pagkahuman ana mga pila ka tuig, tulo ka tuig, dalon sila sa atubangan og tan-awon sa hari kung unsa gid ang ilang ipatubang sila ba ilang mga wisdom. Pero kani si Daniel, si Daniel gud mismo hangyo siya nga dili ko kay kanang ang ipakaon sa ila bawal ba sa mga Hudyo, bawal ba ang mga Hudyo karni, dagat bawal ang mga Hudyo. So gihangyo niya to si Aspenas. Pero si Aspenas niingon nga ako ang delikado kung tumanan ka nako kay basin makita sa hari hinuon nga mga kuan mo dili mo healthy. So dili unta masugot si Aspenas, pero si Daniel niingon siya nga panit-imi pila ka adlaw ang gihatag ni Daniel og tan-awa kung unsa ba mi ka mas itandi mi sa uban nga nagakaon mi sa unsa. So mao na to ang nahitabo si hisugot si Aspenas. Og tinuod man kay ang Ginoo nagpanalangin kang Daniel, pag tan-aw sa ila mga pila to adlaw, pag-observe sa ila, nakita sila nga mas gwapo sila kaysa uban. Ang ilang gikaon gulay ra ba na ila gulay. So nakita niya nga mas nindot tan-awon si Daniel ug ang iyang tulo ka amigo. Ug ang ilang ngalan mao na ginganlan sila si Daniel mao ni si Belshazzar, si Ananias mao ni si Shadrach, si Misael
O si Ananya, Sadrak, si Misael, mao si Misa. Sadrak, Misa, Misa, ug Abednego. Mo man ni Abednego. common hinuuno ang gingalan sa ilaha dili man ang ilang original name. So kaning akong gihimo karon nga mensahe sa Daniel, naana na siya sa chapter 3. Diha na to makita ang kanang kinabuhi sa tulo ka amigo ni Daniel. Unsa man ang atong makatunan nga lesson sa ilang mga amigo? So kanina hitabo ni siya kanang Daniel 3 580 BC. So kung i-compare nimo pila na siya ka tuig kay dala sila 607 tapos kani 580 BC. So pila na sila ka tuig dito. Ug kani nga panahon 27. sumala ni nga ikuan na pa ikuan. Or 27 years. Ha? Or 27 or 20 na. Sige. Unya, mao ni nga time nga si Nabucodonosor nagpatukod siya og larawan nga 60 ang kataas kan uman ang iyang kataas. O unom pod sa iyang kadako bata lapad. Pagkahuman ana nga larawan kanang bulawan nga larawan amo nang gileson sa una sa kuan katong amo ang baka Vacation Bible School sa una nga pagkahuman ana nagsugo ang hari nga kung mutugtog na gani ang trumpeta, ang alpa o unsang klase nga mga instrument kinahanglan tanang tao muhapak o musimba sa maong larawan. Ug ang balaod na sa hari kung naay makita nga dili mo simba kuanon siya kanang itambog siya dito sa sila sa hudno atong nagdilaab na hudno. So kaning atong sa atong diri ang atong kuan karon ang atong mensahe karon. Ang una nga makita nato diri sa kinabuhi nga atong makatunan ni Sadrak, Meshach ug Abednego naa diri sa verse 17. Ang unwavering faith in God. Wala na kuan bang ilang strong yun ang ilang pagtuo dito sa Ginoo. Bisan anak nga time, gipakita niya diri ingon si Meshach diri. Kung mao ka na ang among Dios nga among ginaalagaran, makahimo pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagdilaab sa kalayo. Ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. So makita nimo diri nga grabe gud dili mo kuan ba dili maglubad-lubad ang pagtuo ni Sadrak, Meshach ug Abednego. Makita nimo diri nga grabe ka strong sa ilang pagtuo nga life naman gud nila ang kuan ani. So dili sila mahadlok nga mapatay ang ilaha lang nga dili gud sila mosimba sa lain nga Dios. Para sa ilaha ang amay simbahon ang Diyos sa Israel. So sa ato po, nindot no nga antana sa panahon sa mga kanang murag papilion na sa atong pagtuo ba nay ko sa ato mga pagsulay sa atong pagtuo. Naot nga inangat pud ka no, mo strong pud ka dili ta mahadlok nga mamatay. Kay kanio nagkuan man ta matayon na gid pero wala gyud sila mahadlok. Ang ilang pagtuo sa Ginoo mas strong pagyan. Ug ang ikaduha nga makita nato diri sa ilang kinabuhi kanaganin ang kaimportante sa ilang pag-obi sa Ginoo. The importance of obedience to God. Sa verse 18 na mo ingon na pud sila apan kung dili ugaling daw sila luwason kung pasabot ani angay mga hisayran o hari nga kami dili gayud moalagad sa imong Dios ni mosimba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. So misunod gud sila diba? Sugo pa lang sa Exodus sa mga Israelita nga ayaw gyud mo pagsimba og laing Dios, ay mo paghimo di ba na mga kuansa na pulo ka sugo. So kani diri gipakita gid nila kung unsa ka importante ang sugo sa Ginoo. Sa ato karon unsa kay sugo sa Ginoo sa ato? Unsa ka importante sa ato ang sugo sa Ginoo? Sa ilaha kuan man to nga dili nila supakon unsa ang bawal nila. Pero sa ato karon dili naman inani mo. Kuan gyapon.
magamit diha po nato ni kung unsa ka importante gud ko example na ingon ng Ginoo nga mission unsa kita ka strong sa adto sa mission unsa man gud importante gud nga motuman pa sa mission kay usahay kanang na uban ko sa mission example na akong Sanyo Paradise pero naay mong hinungdan nga kuan dili kita kauban usahay pero ang rason ra ba kay nay pwede ra unta i-schedule ang uban kanang murag maingon ra ganito nga usahay nga abo kay sapot man ang Ginoo so kani sila hindi gikuan gud nila og importansya gud kaayo ang pagsunod sa sugo sa Ginoo sa ato karon mission nang ginang sugo ni God pero usahay kuan lang sad lang sa ato Christian kay gamay lang ang hinungdan dili nakakauban usahay kay nanay mga rason so dili nato ma-prioritize ang kuan sugo sa Ginoo usahay ra pod di man gud ingon nga kung kaning ilan lahi na gani sila kay kamatayon na gid nga so ang ikatulo ani makita nato diri sa ilang kinabuhi nga tungod sa ilahang dili matarog nga pagtuo tungod sa ilang paka-importante gud ang sugo sa Ginoo ang resulta God's powerful protection. Nahitabo ni siya diha sa 24. Gilunod jud sila dito sa hudno kay wala man gid sila nahadlok no, di man gid sila mosimba. O gihagbong jud sila sa hudno. Og kuan nakita jud ni Nabucodonosor nga panay kuan nakita ni Nabucodonosor nga di ba tulor man ta na nga naman nga ato ni basahan ng 24 unya si Nabucodonosor ang hari nahibulong og midali sa pagbangon siya misulti og miingon sa iyang mga magtatambag dili ba tutulog ka mga tao lang ang ginapos ang atong gipanghulog sa taliwala sa kalayo sila ming tubag oo mag-ingon sa hari matuod o hari so natingasing Nabucodonosor ani nga imbis tulura niya ginapos nahimong upat o diha nimo makita ang resulta sa protection sa Ginoo nagresulta na siya sa dili matarog nga pagtuo o sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mo resulta kana og powerful protection ni God sa iyang mga anak so kuan gid no nindot pud na inana nga mahadlokin ang bilang Ginoo protekta pero sama tayo lang giingon kanina bahala og dili minimuluson ang importante nga mosunod lang gyud mi sa imong sugo ikaupat unsay resultas tungod sa ilang life ikaupat si Nabucodonosor ni glorify sa Ginoo makita na diha siya sa 28 o 29 si Nabucodonosor misulti og miingon, bulahan ang Dios ni Shadrach, ni Meshach, og ni Abednego, nga nagpadala sa iyang manulunda og nagluwas sa iyang mga alagad, nga mingsalig diha kaniya, og mingusab sa pulong sa hari, og mingtugyan sa ilang mga lawas, aron sila dili makaalagad, og dili makasimba sa lain nga Dios, gawas lamang sa ilang kaugalingon nga Dios. Og kaning 29, busa ako nagabuhat usa ka sugo nga ang tanang katawuhan nasod ug pinulungan nga makasulti sa dautan bahin batok sa Dios ni Shadrach, Meshach ug Abednego pagawatas-watason ug ang ilang mga balay pagahimuon nga tinapok sa kinalibang tungod kay walay laing Dios nga makahimo sa pagluwas sa ingon ining paagihan. So ni resulta gid na nga gi-glorify gud ang Dios ni Shadrach, Meshach ug Abednego tungod sa ilaha gihimo nga walay di matarong nga pagtuo ug ilang pagsunod sa obedience sa Ginoo pagka-obedience. So kung ato kani siyang sundon nahimo silang kuan diha ba nang wala man sila manangyaw pero nakita diha tungod sa ilahang ka-strong nakita sa hari kung unsa katinod ang ilang Ginoo nag-glorify ang Dios anak kanan o yan anak ko kung makita po sa mga uban nga unsa ta ka strong sa atong pagtuo sa Ginoo
mag-glorify po siya pinaagi sa atong mga kinabuhi. Diba? Let your light so shine before men. Pero kita nila yung good works. Dili man ta ingon nga kuan ta gyud no kay processing man mo ni atong pangandoy nga ang Ginoo mag-glorify sa atong life. Makita gyud nila na kanang lahi gyud kita nga mga Christian. So mao ni akong share karon nga kahaponon o salamat sa Ginoo. Lord God, salamat sa inyo. Message ka mo ina. Kita na, Lord, nasamahan mo kang sadrak mo sa Abednego Ginoo sa sila pastro. Inanak ko ka na kami. Tabangi ka mo, Lord, kung wala ka, dilig ka man mo ang mga kami. Pagyan ako ka na ibang kanang pinagi sa ngalan ng Jesus. Okay, may ibalik sa atong ledo. Thank you, Lynn. Kung na kay Price. Wala na ako tumikuan itong question and answer kaya magbalik-balik ka po ang bright makatubog. Okay, so ato ra kabihon kung gikuan ni Daday po sa Acts 8:26-40. Atong tulo ka ko niya ba? Gitawag ta sa Ginoo, giandam ta sa Ginoo, ipadala ta sa Ginoo sa kalibutan. Ang purpose, major purpose. So, ato na to sa itong reporting sa nanghitabo na to kahapon. Ansay na itabo sa inyong Bible study. Ako, sabra man ko nung from. Ako na lang mo una. Kinaama ko dire una. Sa Bible study yun, gahapon, kung ano man gyud ko kanang sabra man ko nila. So, wala man dai si Ate Malo, mo ko kay balo nga ugod si Ate Malo kay wala ko na-follow up. Oo. Ang naa dito si Lani. So, ang among style gahapon, gisagol na mo ang kanang mag-ugangan gani tong binalay o katong alpantag yun nga tigulang. O nindot kayo kay ingkulan ato sang i-review sa ilaha ang lesson kay naa naman sila sa chapter 4 yata. Kulan ato sang i-review gikan sa chapter 1 anang katiyakan. O to na nahisgutan na mo og nagpasalamat ko kanang binalay gani niya kanang maghilom rabi na sa una nga di mag-smile. Gabi gud sharing ang sharing na maghapon ba kay siya gud mismo ni ingon gud siya nga lahi na daw nausab na daw siya karon yung paniya kay sa una daw dili na daw siya ka control di daw siya ka control sa iyang kinaiya kay bugay-bugay lagi daw siya pero karon salamat din siya sa Ginoo na control na niya kay ang among gikuan nato kanang pagsulay ba mga pagsulay nga ihatag sa Ginoo nato mga tentasyon. So ingon siya nga salamat ko kay naanay kausaban naama ko'y kasuko. Gisulayan daw iyang pagtuo kay kuan daw iyang bana pag uli daw pagkahapon atong niaging semana hubog daw nagsasapinday sa niya ba na Christian? moy alpanta binalay ba na siya. Naggingan ba niya nga ay na paghubog-hubog. Nya kay kuan daw gisulayan daw siya pag uli daw nag-anak-anak na daw. Kung sa una pa daw ito nahitabo, grabe na gid nilang awaya. Pero wala ra gid daw siya, ampo daw siya sa Ginoo tapos iya hadong gi kuan gi painom daw kape nga amo na nindot. So nakita niya ba ang kausaban. So mo to salamat sa Ginoo kay daghan na kay siya nga gi-share sa amoa nga mga kuan sa problema sa pamilya o nagpa-pray siya sa iyang pamilya, iyang papa. Ginawitnessan daw na ni Pastor Elmer pero murag masuko daw kay sa mo daw nang Ginoo ni Pastor Elmer masuko daw ba o ang iyang papa kana dong hili og babae ang iyang mama stroke kay na stress daw na sa iyang papa kay mahilig og babae ang iyang paprihan nga unta na mausab daw iyang papa pagdala sa iyang mama kay iyang mama ayo na daw kasaba kay stroke ba ya naa sa kuan kato hinipaan so mo na iyang papray nga iyang mama nga maayo punta na daw iyang mama kung magkahiusa daw sila, mutuo daw yung papa sa kaluwasan. Kay murag pilosopo yung papa pag muadto na si Pastor Elvin. Pero di pa matanong ta to ni Merlin pray good ka. Nagpray gani siya daw, mo nang batabang siya pray. So, siya daw bugay-bugay daw siya apel siya gang sa una. So, karon daw kita na daw niya ang kausaban sa iyang kinabuhi. So, maurat Sa ko. ginawaan na sunod at least
nasayang ako sa dito. Wala, good. Ate Rose? Tulungan mo Ate Rose, no? Ewa man si. Tulong mo, pat. Pang. Iko ka o. Iko ka o. Ana, naputong bisita. Wala na. Iko ka o sa imong cellphone. Hapon sa tanan, salamat sa Ginoo sa nagpapasok ko. Patay pa sa